Gipalit kita sa mahal nga presyo. Mahal ang pagpalit kanato pinaagi sa iyang bililhong dugo. Ug tungod niini, may paglaom na kita nga makaangkon og kinabuhing dayon ug dili malaglag sa kalayo. Apan hibaluan nato nga tungod kay kita iya na, kay pinalit lagi niya og mahal. Dapat malipay siya sa atong kaugalingon, ingon nga nagkinabuhi kita nga matarong ug mapuslanon alang kaniya. Mao kini ang giingon sa iyang pulong. Kay kamo gipalit sa usa ka kantidad, busa himayaa ang Ginoo diha sa inyong lawas. Buot pasabot, ayaw na pagbuot sa imong kaugalingon, ni angkonon mong imo pa kini, kay pinalit ka na niya. Hinuon pahimut-i siya. Ihalad ang imong kaugalingon ug pag-alagad kaniya aron imong mahimaya siya. Mao kini ang mensahe sa awit nga giuluhan og "Imo Kining Kinabuhi Ko."